Kire 27 kasi lagi butang mare. Kire po na mga 20. Sobra ni 27 eh. Ay, masih lang natin. Ay, udah na. Tara guys. Silip tindi ka na. Guys. Silio. Sinog ba? Ano silio? Ngaon. Sili. Ayaw taon niya. Siya, magmutan niya kay... Ito na bumisaw. Pulutan na guys, pulutan. Sinog ba nga gnay gamay ang sili butang. Usa na may hang no? Usa na may hang? Hindi luto no? Hindi luto. Baga. Baga. Baga.